We judge ourselves by our internal motives and everyone else by their external actions. Life is a sexually transmitted disease. The less we think about ourselves, the better we become. Lao Maui! Pamabuisyo! Minamo from Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Want to know how politics in the Philippines can turn chicken shit into chicken salad? If action speaks louder than words, how come that the pen is mightier than the sword? What's the difference between the Bill of Rights and your electric bill? Mga pangutanang angay layugon. Let us blow each other's brain off every Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. From the local news headquarters in Cebu, broadcasting live from Reroute Studios, this is The Not So Late Show with Jason Monteclar. Because we take sides, never neutral, never silent. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Hi! Maayong Sabado sa tanang mga akyat bahay diha. Sa mga wa pagkatilaw og unsay gaba ug sa tanang mga naughan nagduga. Welcome sa ato ang bag-ong tulumanon diri sa internet, ang The Not So Late Show, and I am your host, Jason Monteclar. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Atong top 10 list para dili ka matakdan sa COVID. Top 10. Panghugas sa kamot kung gikan kang nagkupay sa uyab. Ginagawa mo. Number 9. Ayaw gyud ginhawa suds elevator. Number 8. Hawk sa bugan, dili sa baba. Number 7. Ubhipod ang nag-ubo nimo aron maglibog ang kagaw. Number 6. Ayaw gawa sa Queensland kung why face mask. Okay na. Number 5. Ingna nang maningil sa 5-6 nga balik lang. Pa-swab test usa og kalima. Number 4. Bahalag way kondom basta naay alkohol. Bigyan ka na sa akin! Number 3. Social distancing lang usa mos inyong mga kabit. Pero di ko kaya bumitaw. Number 2. Ayaw pailad sa sapatos nga Adidas. Ug ang atong number 1 para dili matakdan sa sakit nga COVID, lihay sa perpetual sukor kung mahimo. Naunsa na ni balik na puta sinugdanan. This according to Councilor Joel Garganera nga if mulapas ta sa threshold nga giset sa IATF sa mga nagpositive sa COVID cases, then chances are silent night gyud ang atong Pasko. Lockdown man. Butang na medyo na-uneasy si Mayor Edgar Labella. Impliedly niingon si Edgar Labella nga dili tungod naa kay baba
mahimo na lang musulti ang bisan kinsang Pedroha. Kabasin i-lockdown niya ang Cebu City. Emphatic si Labella aning bahina, which according to him, he as the mayor has the last say. And of course, with the consent of Mike Dino also. Itong kaibugo silang tanan. Ipaklaro sa di Mayor Edgar Labella nga kung ugaling adunay lockdown, di sad mahimo nga itibuok na pud dakbayan. Lagmit mag-granular or pocket lockdown ang senaryo. So may jutay insakto si Garganera. Pero ang punto magod ni Mayor Labella nga dili lang musultig lahap ba. Kalang sweeping ra kaayo nga mo declare basin mag-lockdown tag Pasko. Ang gusto magod sa mayor nga inanay. Gradual, hinay-hinay, unya ari usa ta magsugod sa pinakaunang tikang. Way tugtan nga makapanaygon. Iban ang karoling. Pila kaha kagabi nga gihinuktukan ni sa mayor sa? I mean, ang guilt aning iabang decision. Karoling ragyod ang maabot sa iyang jurisdiction while helpless kaayo taon nga gipaablihan sa IATF ang buwangan. Gumala sa mayora. Mo bitaw tingali nga sa dihang nag-viral diri sa internet ang katong lahi na sang makauuwaw nga gipakita sa mga Sugbuanon. Katong nagpista ang gatusan ka mga kamikase dito sa lahog ba para lang sa 3 for 1,000 nga JS Footwear. Dali kayong ni-react ang City Hall nga ipa-close gyud ang tindahan. Ayo kay kung di ninyo ipa-close, basig maabta na sad mo nga magsipok ang o ni Garganera basig unahon pagpapadlak ang City Hall bay. Dako kayo siya ug sala sa mga Subuanon. Ang akong mga mahinumduman, aning mga lamok-lamok sa tao katong sa carbon atol sa Semana Santa tungod sa binignit ug kadtong distribution sa financial aid sa mga seniors at ubangan sa Cebu City Hall nga isputing pagkaayo taon nga gipauwanan nga tiguang daghan ang nagtuo ato nila nga ang kagaw mamili ragway QPAS ug katapok arang-arang na lang ni sa JS Footwear kay dili man to at the height sa enhanced community quarantine. But you know, reactionary man yun ning administrasyon ni Labella. Ang leksyon ato kay sunod, mag-sale gani mong mga tindahan, i-announce daan nga ang customer nga di mag-social distancing, dili discountan sa katong ilang sapatos nga Adidas. Kita ka to yan, Adidas? Adidas. Nagito'y Mike? Mike. Now, let's go back to what the figures are saying. According sa recent nga DOH dashboard on COVID cases, as of November 11, the numbers are as follows. 28 cases from 10 barangays. With this, topping the list, Guadalupe, 7. Labangon, 5. I think Barrio Luz, 3. Ang Apas and Talamban, 2. 6 persons coming from provinces outside Cebu were found to have been infected. Matud pang Garganera. As of Thursday, November 12, active cases in the city rose to 131. To compare, Cebu province had 36 new cases. With these towns heading the list, number 1, Bolhoon, 5. Consolacion, Danao City, Mindanilla, San Fernando, and Talisay, Tagtulo. Lapu-Lapu City, dunay 6 ka mga new cases and ang Mandawi, 8. So mangutana ko ninyo, labi na ning mga immortal sa Cebu. Unsaon na to pagdil, kini nga senaryo. Uyon mo, nga gipahugtan og balik ni Mayor Labella ang mga border checkpoints. Kwintas na pud mog balik atong QPAS nga murag lapida. Dapat ni kat-on na unta ta. Lisod pagod kaayo nga mosunod lang tag protocol. Kapoy na kaayo ibalik sa ECQ. Dili lalim nga naaratas bay. Kung di ko magkaon agadubo dito, mag-ihap ko sa kong kwarta. Kapoy ba? Laay. Unya, sa di pa tahingpit nga mulili o kung sa paitua sa tumoy,
Ato sa kunong paminawon og unsay mga latest update, mga balita ug uban pa nagsukad gikan sa newsroom. Atong paminawon ang atong kauban nga si Super B. Mga balitang fake news. Maayong gabi, Sugbo! Og ano na punta sa atong balitang fake news lokal. LTFRB Region 7 nipagawas og bag-ong kamanduan nga nagtugot sa tanang mga jeepney nga makapamasahero nagbalik. Gilatid sa bagong LTFRB Memorandum Order nga matugutan ra ang mga jeep nga makapamasahero ubos sa kondisyon nga ang ilang ruta nga subayon ana lamang kutob sa kabukiran gikan sa Pasay lahos sa kinatumyan sa Manunggal. Gipasabot sa mga kadaguan sa LTFRB nga ila kining gituyo, gumikan kining mga lugar sa bukid maunalay wa pamaabti ug seres. Arita sa balitang fake news nasyonal. Supreme Court Associate Justice Marvic Leonin nang hagit nga makigsinukmagay ni Solicitor General Jose Calida. Human nga nigawas sa mga balita nga buot na pud palagputon ni Calida si Leonin diha sa labing taas nga hukmanan. Nahibaw-an nga gisuwayan na sab og bukiki sa batan sa Office of the Solicitor General ang mga statement of assets and liabilities ni Justice Leonin. Napagya nga tuyo ni Calida nga pasiugdahan ang usa ka co-warrant of proceeding isip paagi sa pagtangtang ni Leonin sama sa gibuhat kaniadto batok ni kanhi Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Si Leonin sa iyang bahin ipadayag sa iyang kasuko ug dili niya mahimong palabyon ang tinalawan nga paagi ni Calida aron siya mawagtang sa posisyon. Auhag ni Leonin dito ni Solicitor Calida nga walay palabanay o papa. Sa iyang papa digong. O din natapos ang atong mga balitang fake news. Balik ito sa atong studio. Mga balitang fake news. Hoy! Sige pataani. Karon nga gimando na sab ni Mayor Edgar Labella ngadto sa mga kabarangayan nga ibalik ang ilang hugot nga pagbantay sa mga buot mosulod o gawas sa ilang mga dapit, lagmit makita na sad nato nga ikwintas-kwintas na sad ning atong dagko kayong mga kyupas nga makalilisang. Matod pas uban, magdada kunog mitrosan ang mga tanod kay dakpon ang mugamit og kyupas nga kuwang sa sukod. Naa pa ba'y laing paagi ani sir nga dili lang kay nato i-degrade ba ang katawhan? Sa tinuod lang maluoy ko nga magkatawa. Magtan-aw ba nga murag naglukdog tagsa kapligo ang ato ang mga kaigsuonan? Ay mo ra mag-istrikto ta ba? Ayaw lang himo ang katawanan ng mga tao. Kay kung wa gyud laing paagi, aw nganong magsige pamantahan eh.
Unya, gamay lang kaayo kung nakabantay mo nga magsugod na tag alas 9 gikan sa alas 8 tugod na kay mo'y popular demand. Daghan ang mga nanawag ni kontak ng hangyo nga kung mahimo ko no magsugod na ang show ig alas 9 sa gabi kay igo-igo rasad sila nga maabot silang bahay makapahiluna unya makatan-aw na sila sa internet. So munang among giusab nga by next Thursday, Friday, and Saturday ma-regular na kita nga magsugod ang The Not So Late Show every 9 in the evening. Nya ato na nasugdan for the previous na to nga mga episode. And before anything else, ay tamo kalimot nga mo like and share sa ato ang Facebook page, ang The Not So Late Show. Ug pwede sad mong mo subscribe sa ato ang YouTube channel or you can search diya sa Spotify o sa ato ang iTunes. I-type in lang na diya ang The Not So Late Show with Jason Monteclar, makita na ninyo. Pero ay sa dayon mong lakaw, kay every now and then magod, amo na magining gi-practice nga mo feature me og mga local Cebuano artist. Amo ning gituyo kay nakasabot kay mi sa industriya sa huni, industriya sa musika nga karon nga pandemic minus na taong kaayo ang ilahang mga gig or ilang mga show diri sa gawas. So that is why ni-offer mi sa ato ang program nga ari lang sa mo diri pagtukar-tukar. Ari ta diri maglingaw-lingaw. Let's make this thing nga or kining ato ang gibuhat diri sa internet nga enjoyable. So og alang sa diay sa ato ang mga kaigsunan nga doon na mo'y mga hinipusan, tinaguan diya nga mga talento, Gary Valenciano baka mo sa inyong kwarto, panahon na nga ipagawas. Manganta ta diri. I-search lang na diya ang amo ang Facebook page o niya i-PM lang ni diri. Bahan, among ma-feature ang imuhang hinimo, ang imong kanta, mosayaw baka mutumbling ka diya. Why problema? Because muni among paagi nga mosuporta sa atong mga sugbuanon nga mga musikero. Nya walang tayo oras. Kinahanglan na magiging muli sa mga kay ngano? Palaban sa kuning akong pulo kay mura gabalik-balik na nigbalik tulo ka semana. Panay gyud kalimti ha. Mag-ampo kita, hadlang dun si Bathala, labaw sa tanan. The Not So Late Show with Jason Monteclar.
kasing-kasing paminawan, dinuyugan ning gitara, wa ka na ginusara, kini mo na higugma. Ikaw ang katamis, kalipaing away sama. Ikaw ba nasayod sa likod ning bahiyong? Ikaw kung higugmaon, ikaw ako matinod-anon. Ikaw akong gahapon, ikaw akong karon, ikaw akong kanunay, pulong ko tinod-anay, kasing-kasing paminawa, dinuyugan ning gitara, wa ka na ginusara, kini mo na higugma, taguhalan nagibati sa akong kinabuhi. Ikaw lang ang bulawan, katipigan sa akong dughan, mahanaw man ang adlaw, magsubok man ang buwan, dili ka gyud talikdan, di gyud pasipad-an. Ikaw Well, everyone's justified to call me crazy for keeping what is so electric in my soul. I am not so hyped to find my baby, to rag my very own. I am crazy and I keep it natural. I obey my discretion just to keep another bone. Preferring lots of babies just to swim inside of me. Save my shiny pearl for my one and only man to be. I am a protective girl. Is this the only way to preserve my pearl? It'll make you cry, make you down, but for now you'll never take her for a ride. I am a holy girl. I was baptized to take you to another world. I am a holy girl. I was baptized to take you miles away. I am a holy girl. I was baptized to take you to another world. I am a holy girl. I was baptized to take you miles away. I love the charm of this so independent man. It makes my holy plan hard to beat again, baby. I feel the fire burning strongly in my pearl, yeah. Every time I make you whirl, I'm crazy and I keep it natural. I obey my decision just to keep another ball. Dream myself with him, we are playing on the floor. It makes me wanna smile, kinda begging for a little more. I am a protective girl. This is the only way to preserve my pearl. Yeah, make you cry,
but for now I never take her for a ride. I am a holy girl, I was baptized to take you to another world. I am a holy girl, I was baptized to take you miles away. I am a holy girl, I was baptized to take you to another world. I am a holy girl, I was baptized to take you miles away. Yeah, the holy girl is trying to be holy. That keeps on dragging her away.